Ginoo, kadoy anak ang imong lungsod, tungod sa imong gumala, walay suko. Sa ngalan samahan, o sa Anak, o sa Espiritu Santo. Ang grasya sa ato Hesus Kristong gugma sa Dios, upin sa Espiritu Santo, manaakan ninyo. Maigsuon, maghinulsol kita sa masala, aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Kaluyan unta kita Dios magahom sa tanan ug pasayloon sa tamasala dantaniya ngadto sa inuming dayon. Himaya sa Dios dito sa lahangin. Dahil sa iyang mga tao, hindi sa yuta. Itoong Diyos ang inyong hari, Diyos sa mahal magkagagawang sa tanan. nagasimba kami Kanimo, nagpasalamat kami kanimo. Nagadahi kami kanimo, tungod sa imong maya. Himaya sa Diyos dito sa lahangin. Si Kristo, bugtong anak sa amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawag ng sasala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuwa sa amahan, dawatan nga mo pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa lahangin. Ikaw na mga santo lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangdon Kristo. Uban sa Espiritu Santo, diwa sa himaya
sa Diyos sa Amahan. Amen, amen. Himaya sa Diyos dito sa hangin, magampo kita. Magahom nga Diyos, himoa kami nga magmalipayon o magsadyaw ban sa pagpasalamat, kaya ang pagpasaka sa langit sa Kristo yung anak, amo naman kadaugan, og dinha din naguna ka namo siyang nga mag-among ulo, nagapabuto sa pagdangas kami sa mabahin sa iyang lawang, kinamagi pangayo, pinagit mo ito Kristo imong anak, nga buig hari man kanimo Espiritu Santo, Diyos nga sa hangtod sa kangturan. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Minahal kong Teopilo, sa una kong sulat gisgutan ko ang tanang butang nga gibuhat o gitudlo ni Jesus sugad sa pagsugod niya sa iyang buluhaton hangtod sa adlaw nga gibayaw siya ngadto sa langit. Sa wala pa siya bayawa, ipahimangnuan niya pinagi sa Espiritu Santo ang mga tao nga iyang gipili nga mga apostoles. Sulod sa kapatan kaadlaw, human siya mamatay, nagpakita siya kanila sa makadaghan, sa mga paagi nga nagmatuod nga buhi gayod siya. Nakita siya nila o nakigsulti kanila may tungod sa paghari sa Diyos. Ug samtang si Jesus uban pa kanila, gitugon niya sila. Ayaw una kamog pagbiya sa Jerusalem. Pulatan ninyo ang gasa nga gisaad sa akong amahan, sumala sa gisulti ko kaninyo. Kay si Juan namunyag pinaagi sa tubig, apan pipila na lamang kaadlaw, gikan karon, bunyagan kamo pinaagi sa Espiritu Santo. Sa pagkatigom nila, ipangutana nila si Jesus, Ginoo, tukuron mo ba pag-usab ni ining panahona ang gingharian sa Israel? Si Jesus mitubag kanila, ang mga panahon ug mga adlaw gilatid ng daan sa pag-abot sa akong amahan. Dili kamo angay magpakisayod kung kanus sa kini mahitabo. Apan kun mukunsad na kaninyo ang Espiritu Santo, makadawat kamo gahom ug mahimo kamong akong mga saksi sa Jerusalem, sa tibuok Judea ug Samaria ug sa tibuok kalibutan. Human niya gisulti kini, gibayaw siya ngadto sa langit samtang nagtan-aw sila kaniya. Ug siya wala na nila makita kay gisalipdan man sa mga siya panganod. Samtang nagtutok sila sa langit, sa pagkayab ni Jesus, may duha ka tawo nga nagbistig puti nga mitungha pagkalit ug mibarog tupad kanila. Mingon sila, mga taga Galilea, nganong nagbarog man kamo dinhi ug nagsigig hangad sa langit? Si Jesus nga gibayaw ngadto sa langit, mubalik sa samang paagi sa iyang pagkayab ngadto sa langit. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Misaka ang Diyos sa iyang trono uban sa singgit sa kalipay, usa ka tingog sa mga trumpeta alang sa Ginoo. Misakang singgit sa kalipay, usa ka tingog sa kamong tanang mga tawo pamakpa kamo, singgit kamo ngadto sa Dios
sa mga singgit sa kalipay. Kay ang Ginoo ang labing halangdon, ang katahaan, dakong hari sa tibuok kalibutan. Misaka ang Dios sa iyang trono uban sa singgit sa kalipay o sa katingog sa mga trumpeta alang sa Ginoo. Kay hari sa tibuok yuta ang Dios, awiti siyag mga imno sa pagdaig. Maghari ang Dios diha sa kanasuran, magalingkod ang Dios diha sa iyang balaang trono. Misa uban sa singgit sa kalipay, usa ka tingog sa mga trumpet. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Efeso. Ug naghangyo ako sa Dios, sa atong Ginoong Hesukristo, ang gamhanang Amahan, nga hatagan unta kamo sa Espiritu nga maghimo kaninyong maalamon ug magpadayag sa Dios kaninyo aron makaila kamo kaniya. Naghangyo usab ako nga malamdagan unta ang inyong salabutan, aron masayod kamo unsa ang paglaom nga alang niini gitawag kamo. Ug hinaot usab unta nga masayod kamo sa kahupong sa mga panalangin nga gisaad niya sa iyang katawhan. Dugang paniini, gipanghinaot ko nga masayran ninyo ang kadako sa iyang gahom nga ania kanato nga nagtuo kaniya. Kining gahuma nga ania kanato mao ang gigamit niya pagbanhaw kang Kristo ug pagpalingkod kaniya sa iyang tuo didto sa langit. Didto naghari si Kristo, labaw sa tanang mga hari, ug sa mga anaa sa gahom, ug sa mga punuan, ingon man sa mga kaginoohan. Labaw siya sa tanan, bisan unsa pa ang ilang katungdanan niining kalibutana ug sa sunod. Gibutang sa Dios ang tanan ubos sa pagmando ni Kristo. Ug alang sa simbahan, gihimo siyang pangulo nga labaw sa tanan. Ang simbahan mao ang lawas ni Kristo. Ang kahingpitan niya mao ang naghingpit sa tanang butang. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaakan ninyo. Kinutlog gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Si Jesus mingon si matinunan, panglakaw kamo sa libog kalibutan, ug isangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang mataw. Ang mutuo bag pabunyag, maluwas, apan ang dili mutuo, silutan. Ug kini ang mga timaan sa gahom nga mabatunan nila nga mutuo. Sa akong ngalan, maghingilin silag mga yawa ug manulti silag laing-laing mga sinultihan. Kung makakupot silag mga halas o makainom silag hilo, dili sila maunsa. Itapion nilang ilang mga kamot sa masakiton ug mga ayo sila. Human makigsulti kanilang Ginoong Hesus, gidala siya ngadto sa langit ug milingkod sa tuo sa Dios. Ug nang lakaw ang mga tinunan ug nang sangyaw sa mayong balita sa tanang dapit. Ang mitabang gayud kanila mao ang Ginoo.
ug midason sa katinuod sa ilang giwali pinagi sa paghatag kanila sa matimaan sa gahom. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. May sumeng gabi na tong tanan. Sa wala na sayod, atong gi-celebrate actually karon Sunday Mass man ta. Pagawas ni ana ang solemnidad no sa pagsaka ni Jesus or Ascension. No? Solemnidad yun na, more than a feast, gi-celebrate sa tibok Universal Church, isip solemnity. No? Nindot yung pag-celebrate nato sa Ascension. No? Kay affirmation ni siya sa mga gisuwat no sa Biblia, bahin no sa tong kaluwasan, bahin sa pagtuo no o bahin sa relasyon sa Ginoo nato no? Ginoo nato makapangutan nato ang kaugalingon unsa may bili unsa may bili ning ascension no? Pag sa uling ascension no? Unsa may kahulugan ini, unsa may significance nini sa akong kinabuhi ba ingana na maguna siya kung nata i-celebrate mangutana din sa unya suwat unsa may relation sa akong pagka-Kristiyano sa relation sa Ginoo makatabang ba nila ako no ana gina siya no? Inquiring mind ba no? Dako gayo isuon no ang kahulugan sa gi-celebrate karon Ascension una saran ato pag-celebrate sa Ascension ni ko si Jesus no 40 days human 40 dias human siya nabanhaw ni saka sa langit no o sa may gisulti no sa atong katekism na asang base man na sa Biblia sa scripture word of God o sa may gisulti diha gisulti diha no pinagis tong bunyag no naiusa kita no sa kaluwasan sa pagkabanhaw ni Jesus. Nabanhaw si Jesus kita sad mabanhaw nisaka siya sa langit kaya nabanhaw man siya kita sad musaka sa langit no kaya kita sad mabanhaw niya mo na no si Jesus no unas tanan ni andam na daan ug lawak para nato no? Manipirmi sutihon ba ko pirmi sutihon magwali ko sa kanang patay ba ko pirmi balikon kay basic ka ini siya no na si Jesus no ni anda naglawak no para ug alang nato he paved us the way to heaven no siyang pagsaka no sa langit o kanindo ana there is this assurance of salvation for us no you just have to take it in faith pagtuo saywod murag gani man nato doon nato pirmi normal lang nato wala lang nato no? Pero kung mamalandong ka deep inside no? Saka ipamalandong ang pagsakripisyo ni Jesus no? Para maluwasan ta yan isaka siya no? Isaka siya sa langit kana pala mo dako na unsoy dako na angay pamalandong no? Di basta magpakumatay no? Di na basta di na basta no? Wala si Jesus no di anda naglawak nato ato lang may mutang worte sa salvation no na gi-offer ni Jesus nato angayan baka tamuluwat angayan ba tamusod sa gingharian no? Kita na nakaibuana kita na mulandong ana kita na musga sa tong lingon how we have fared how we have lived our lives no as Christians no that is worthy to enter heaven ikaduha no? Sa pagsaka ni Jesus sa langit no nagpadayon gyapon siya no siyang misyon sa pagluwas nato o kana diya sa pag-intercede no nato diya sa Dios Amahan nagpadayon gyapon si Jesus pag-ampo no pagmanalangin nato o kanindo ana is someone in heaven no other than Jesus himself no to which would like to assure our salvation nindot ni anak may song ko no anak una very theoretical pero malay kamatuoran no muna ang ato ani paghikamot lang no
katua sa pagpuyog kinabuhi no kadiin mahimot ang werte no sa pag sud sa gingha rian rian and so kana no kana mabutang no na mapili nato sa Ginoo mabutang no na diin kapilat na nagbalik og isip pakasala no so sino mabalik nato pag buhat uyang manta sa oman pero naman sakramento sa pag-iuli no namutabang nato nauli kita no sa Ginoo no sa Ginoo muna ang pagsaka ni Jesus kay Kristo no is an assurance no is an assurance no, sa atong kaluwasan no ato na lang niini no na samtang napata diri manghamot ta sa galingon no pinaagi sa atong pagtuo may buhat no ug sa pag-obserba sa mga sugod sa Ginoo of course no na mapuy-an nato na sa tong kinabuhi talilwa no sa tong tawhanong kahuyang sa tong kahuyang na utonta nagatuo Dios na mahan magahom sa tanan sa mga makita o dili makita nagatuo kami sa usa ka Ginoo si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios gianak sa amahan sa wala pay katuigan Dios gikan sa Dios kahaya gikan sa kahaya matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod gianak dili binuhat usag kinaiya sa amahan pinaagi kaniya nga himo ang tanan tungod kanatong mga tawo ug alang sa atong kaluwasan gikanaog siya gikan sa langit sa lalang sa Espiritu Santo nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tawo tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato naganto siya namatay og gilubong sa ikatulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa amahan mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay ug ang iyang gingharian walay katapusan nagatuo kami sa Espiritu Santo ang Ginoo ug ang maghahatag sa kinabuhi nagagikan siya sa amahan ug sa anak dungan sa amahan ug sa anak gisimba siya og gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta nagatuo kami sa usa santos katoliko ug apostoliko nga simbahan nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala nagapaabot kami sa pagpabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan amen sa pagkayab sa atong nabanhong Ginoo ngadto sa langit may mga anghel nga mipahinumdom sa iyang mga tinun-an nga mobalik raon niya siya samtang nagpaabot kita sa sunod niya nga pag-anhi padayonon nato ang iyang buhat pinagi sa pagampo alang sa tanang katawhan ug sa ilang mga kinahanglanon diya sa pag-ingon Ginoo dunggang among pagampo Ginoo dungga ang among pagampo nga ang simbahan dinhi sa kalibutan magpadayon pagtuman sa iyang tahas sa paghimog mga tinun-an sa tanang kanasuran magampo kita sa Ginoo Ginoo dunggang among pagampo nga ang mga pangulo sa kalibutan makaamgo nga kinahanglang muhatag sila og husay sa ilang mga gibuhat sa pagbalik unya ni Kristo isip maghuhukom magampo kita sa Ginoo Ginoo dunggang among pagampo nga ang mga masakiton nga nataptan niining COVID-19 makabaton na og hingpit nga kaayuhan magampo kita sa Ginoo Ginoo dunggang among pagampo nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila magampo kita sa Ginoo Ginoo dunggang among pagampo nga ang sulugoon sa Dios Teofilo Kamomot Obispo mabayaw na sa kadungganan sa altar magampo kita sa Ginoo Ginoo dunggang among pagampo nga ang mga matuohong nihalin na magpabilin sa kahangturan diha ni Kristo magampo kita sa Ginoo Ginoo dunggang among pagampo Magahom nga Dios ang nabanhong Jesus nagpuyo uban kanimo ug siya mong hingpit nga ipangama sa among mga pangamuyo dungga kami pinagi ug diha kaniya nga bighari hangtod sa kangturan Amen
kaayo naway dugo. Maigsoon pagampo kamo aron akong sakripisyo dawan ta sa Dios namahan magahom sa tanan. Alang sa pagyari pagimaya sa ingalan, ug alang sa kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, nagaghalan kami karon nining sakripisyo sa mamiyaong pagsaka sa langit sa imong anak. Itugot nga pinagi nining masantos nga buhat sa misa. Mabayaw kami nga na sa makalipay sa langit. Kini aming gipangayo ni Kristo, among Ginoo. Ang Ginoo manaakan ninyo. Ibayaw niyo kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga mahan, Diyos nga tunhay magahom sa tanan, angay matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo, kanunay o sa nandapit pina si Kristo among Ginoo. Kay siya human siyang pagkabanhaw, nagpakita sa tanan niyang mga tinunan, ug samtang natanaw sila, mikayab nga na sa langit aron makaambit kami sa iyang pagka-Diyos. Busa, puno sa makalipay sa Pasko, nagamaya ang katauhan sa kalibutan, ug uban sa maangel sa langit, nagasangyo sila sa imong himaya, di silang way puno nga pag-awi. Santos, Santos na Ginoo, Diyos sa kahuman, puno ang langit o yuta sa Daikon ang nagaanhin sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kaitang asan. Santos gid ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasanto. Ipadalangin mong Espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo na lang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesu Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas mihatag niini, ngadto sa mga tinunan og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan o kana, kay kini mo nga akong lawag, ngay tugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalaw ni pag-usab, mihatag nini, ngadto sa tinunan og miingon. Dawata kini
O pinungkamo nga tanan gikani ini, kay kini mangkali sa kong dugo, sa bagutunhay nga kasabutan, ang dugo nga ula alang kaninyo, o nga lang sa tanang mga tao, aron masalama pasaylo, buhata kini ang paghandom kanako. Kini a misteryo sa pagtuo. Tu namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo, siya mo balikwanhin. Aron paghandom sa kamatayon na pagkabanhaw ni Hesu Kristo, nagahalat kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi o kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay mo kaming gisip nga angayan, nga matubang mo lagad kanimo. Himuha kami nga mga lawat, sa lawat ni Kristo, magkahiusa, diya sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo, ang imong simbahan sa pagkalibutan, himo ang may hingkmit gagkugma, o ba ni Francisco among Papa, ni Julito among Obispo, o sa tanang mga pare. Hinumdumi sa mga sunan nga matay, malaumon nga mabanhaw sila, o nga tanang namatay, diha sa imong kaluoy, dada silang tanan, sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himo kaming angayan, nga makaambit sa kinibuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahanuulay sa Diyon, uban sa apostole, o sa tanan nga mga santos, nga nagatuman sa buton, latas sa katuigam. Uban kanila mikaw nga daygon, o mikaw himayaon, pinasi Kristo imong anang. Inagi kaniya, uban kanig diha kaniya, gihatagan na kanimo magam nga amahan, diha sa kay sa Espiritu Santo, ang tanagoy maya, hangtod sa kahangturan. Pangayoon ta samahan nga pasayloon natong masala ug dano kitaniya sa pagpasaylo kanila nga nakasala kan nato. Namuna naka mga langit, pagkahay ko ng imong ngalan, umabot ka na mo, ang imong gihingarian, matuman ang imong pagbuo. Dinhi sayo ta maigon sa hangin, ang kalagtunan mo sa matag adlaw, gihatag ka namo karong adlaw.
sa among mga sala. Maingon na kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo. O bili mo kami itugyan sa mga panulan. Inunualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoong imulisun sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahona. Aron tinabangan makaluoy, mahalikay kami kunoy sa sala, ug may layo san kasamo. Samtang nabalaumon sa pabaran ng Kristo, among manunubong. Ginoong Hesukristo, naging sa postes, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayo tan-aw ang masala, kundi pagsalig simbahan, og sibo sa kabuton. Hatagi kami sa makalinaw kay usa. Ikaw hari hangtod sa kangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaakhan ninyo. Ipakita tapanigsunay. Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa masala sa kalibutan. Bulahan ang ginapit alang sa panihapon sa Ginoo.
Magampo kita. Magahom utunhay nga Diyos, nagtugot ikaw kanamo nga niapa sa kalibutan, sa pag-ambit sa butang nga Diyos nun, itugot nga makasunod kami kang Kristo, uban sa gugma, nga na sa ginabuhi nga walay katapusan, din siya ginuhangtod sa kangturan. Manlihog, manlingkod. Mga pahibalo, ang atong ikaduhang love offering collection karong adlaw alang nausab sa mga proyekto sa simbahan. Itasig kitang tanan sa pagpadayon sa atong love offering aron ang simbahan may pundo sa pagpadayon o pagpatiwas sa mga proyekto niini. Ang ikaduhang love offering sa niaging Domingo, Mayo 9, 2021, alang sa mga proyekto sa simbahan ni kabat og 11,108 pesos and 10 centavos. Ang mga personal na donasyon alang sa mga proyekto sa simbahan nga nadawat sa opisina sa parokya karong si manahon na ni kabat og 4,300 gikan sa tulo ka mga donors nga wala magpaila. Paagi ulakang sa pagdawat og indulhensya plenarya sa mga pilgrim churches sa Diocese sa Dumaguete. 1. Kumplituhon ang mga kondisyon sa pagdawat sa indulhensya plenarya, pagpangumpisal, pagpangalawat, pagampo sa intensyon sa Santo Papa. Ikaduha, pagduaw o pagsulod agi sa balaang pultahan sa mga pilgrim churches sa Diocese sa Dumaguete. Mga buluhaton pagsulod sa pilgrim churches, mulsalmo sa kinasingkasing sa mga solemne liturhiya, Santos nga Misa, Liturgy of the Hour, ug uban pa. B. Laing mga paagi, mugahin og igo nga panahon diha sa pag-ampo sa Ginoo alang sa pagkamakanunayon sa katawhang Pilipino sa ilang tawag sa pagkakristyano, dugang bukasyon, pagkapare o pagkareliyoso, pagpanalipod sa pamilya. Tapuson kini sa pag-ampo sa ama namo, credo, profession of faith. Pag-ampo alang sa mahal na Birhen Maria. Mga Jubilee Churches sa Diocese of Dumaguete, St. Catherine of Alexandria Cathedral, Dumaguete City, St. Anthony de Padua Parish, Sibulan, Negros Oriental, San Jose Parish, San Jose, Negros Oriental, St. James the Greater Parish, Tanhay City, Holy Child Parish, Himalalod, Negros Oriental, San Nicolas de Tolentino Parish, Dawen, Negros Oriental, San Nicolas de Bari Parish, Yaton, Negros Oriental, St. Thomas de Villanueva Parish, Bayawan City, St. Francis of Assisi Parish, Siquijor, Siquijor. Daghang salamat. Palihog manluhod. Orasyo Imperata alang sa pagtapos sa pagpangpatay sa among probinsya. O Dios among amahan, namati ka sa mga bakho sa imong mga anak. Sudunga kami sa imong kaluoy. Nagaampo kami nga mahunong na ang kadaot tungod sa pagpangpatay dinhi sa among probinsya. Kining maong kagubot naghulga sa among kinabuhi ug naghikaw kanamo sa kalinaw. Nakapailo kini sa daghan namong mga kabataan ug kabanayan. Nakapakugang kini kanamo, naghadlok ug naghulga sa among katilingban. Ipandong kanamo o amahan, ang imong mahigugmaong mga kamot. Tanduga kami nga mahimong matinud-anong magbalantay sa among mga kaigsuonan. Dasiga ang among mga opisyales sa gobyerno sa pagsulti o pagsaway sa mga nahitabong pagpangpatay.
Hagita ang among mga kapulisan ug mga kasundaluhan sa pagtuman sa ilang katungdanan sa pag-alagad alang sa seguridad ug kalinaw sa tanan. Liguna kining among katilingban diha sa pagbarog sa kabililhon ug kabalaan sa kinabuhi. Tanduga ang tanlag sa mga tawo kansang mga kamot na duhig sa dugo sa among kaigsuunan ug nagbalda sa among kalinaw. Bag-uha ang ilang mga kasing-kasing ug kinabuhi o Ginoo. Ubani kami among amahan, aron niining mangitngit nga panahon sa pagsulay. Mahatagan kami og lamdag nga mamahimong instrumento sa kalinaw. Kini among gipangayo pinaagi ni Hesukristo imong anak, ang prinsipe sa kalinaw, kinsa nagpuyo ug naghari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, ang tighatag sa kinabuhi. Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. O Maria, Rayna sa kalinaw ug inahan sa kinabuhi. Santa Catalina de Alejandria, among patrona. Pag-ampo ngadto kang San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, tabangi kami sa panggubatan. Panalipdi kami batok sa mga panlimbong o pagsulay sa yawa. Pakgangon unta siya sa Dios. Kami mapaubsanong nag-ampo. Ug ikaw o prinsipe sa mga kasundaluhan sa langit, pinaagi sa gahom sa Dios, magtambog sa impyerno kang Satanas, uban sa iyang daotang mga espiritu nga naglibot-libot sa kalibutan ug naninguha sa pagpukan sa mga kalag. San Miguel Arcangel, prayer to the guardian angel. Angel of God, my guardian dear, to whom God's love commits me here, ever this day be at my side, to light and guard, to rule and guide. Amen. Palihog manindog. Ang ginumanaakan ninyo. Og manalangin tanan Diyos na mahal magahom sa tanan, Amahan, og Anak, Espiritu Santo. Tapos na misa, danon na ko gugma ni Kristo. Mayang gabiin na itong tanan. Because His spirit